What's up mga kapitoy? Meron din sa Katalunan. Gwapo lagi kadrad. Mga mga master. What's up mga kapitoy? Laagta karon diri ta naata sa area nako. Grabing ako ang luti nako lagi. Oh. Tawatik lang. Matag lubi karon. Sidules. Atong mga kauban. Ops, role lang sa kalam. Hey, what's up guys? Say masulti ni mo ron sa ako ang area kung kayo ta Andre. Tingnan ko ami gud ni. Kani gid siya nga tao gid kurtahan gid kayo, bilib gid kay ko kita nimo ni tanan, makita nimo diri. Dili ni iya. Sabi. Kau daw say masulti ni mo ra tirada Sa na. mga awat diri. Nag-i-upload na to na dito. Kutob sa mga awat diri. Kirti mang som na mo sundang dan. Ito na sa aton siya, kuan sa ano yapon. Guys, tanawa lang ninyo guys akong mga bata-bata nako. Bitaw. Joy diri dito. Pagtagak ba? Uy, lahing mana. Grabe. Mana Joy? Guys, grabe. Grabe panguha nila guys. Di mo tayo laha, wag yun na nang hid sa kuha. Uy. First blood. First blood. Buwagin pre, kailan mo kung sa butong pre. Gor. Gor. Kung gusto ka guwang. Green pre oh. Oops, naya lang guys. Naya lang guys. Abala mo kung sa butong pre. Mga red. Ay angry. Mga bit data, mga bit. Mga rit. Ito ang flag ng Pilipinas. Guys, pag magsulong kayo doon sa Marawi guys, ito yung dalhin ni guys para hindi kayo maabot ng kalaban guys. So, pag malayo yung kalaban guys, ganyan yun lang guys. Oh. ito yung long distance sa yung mga baril guys. Wala, mahina, mahibalaan yan ang kalaban guys. Putok yan guys. Maingay man yan guys. Ito guys, kariton yan guys. Kas lang. Okay. We're back again guys. Lang. Sundan lang nato sila guys. Oh, bigay ni. Di ka nga makatigang mag-anong makalas pa rin. Di ka tig. Aba? Di ka tig. Agi daw. Guys, magulay kusog atong tigbira guys. Mga hinang nila lang guys. Uy. Guys, ganito pag-upin ang paano guys. Dapat, Guys. para hindi mahugaw guys, ilagay yung dito guys oh. Hindi ba siya? Ganito pag open ang ano guys. Tungod. Dili tungod ba dai? Tapos itong mo sa tayo ng karabaw guys. Pero wala guys, manimahong tayo guys. Ganito mag-abli ng butong guys. Uy, kana. Sara. First step guys, magkuha ka ng kutsara guys. Duol diri guys. Padulong mo gud sa tae gid eh. Sara guys. Kailangan mag-abri kayo ito guys. Kailangan mag-abri ka. Palapit ng iyong ano guys, kamot para maputol guys. Di ba guys? Sagot sara nito. Nay, guwang sa gamay. Buwang mo sa gamay guys. Mali. Tama ra na oy. Guwang ni. Tama lagi na. Wag mong tungabin guys. Do. Tama ra lagi niyo. Mga natin to eh. Kuha tayo ng isa-isa. Guwang. Lagi. Ay pa. What's up? What's up again? Tama ra lagi oh. Guwang lagi, di lagi. May bawang Kami na ng nimo sabaw, pre. guys. Mura man na siya ka ng Sprite ang lasa niya basta ko ano. Guwang no. Basta guwang. Mga kan guys. Gahi na dyan na basta guwang. Oh, turo. Awatan ang mga lubi guys.
bro. Ito mo to. Uwang lagi na. Guys, may mga pato tayo dito guys. Soy! Ay, naglamuta ka ng lubi. Kami wa pa mi kayo numana. Ay, hatag na namin. Ay, bukon na namin. Mukha na sila na. Gatas lang unta ko ay. Kuan lang unta ko tubig. Makapatutin mga tani ron dyan. Guys. Amara oh. Gani. Balik. Hindi ka marunong ako guys, we. Ako guys. Di ba ka marunong guys? Oy. Iwi man yung karet mo guys. Oy. Ubusin yan guys. Hindi ka marunong, may lang ka man yung ganyan, oh. Pero nga kuno dan mo yun sa man mo naman. May igong pato ha. Ulo na. Balintuwang yun ah. Pag vlog rol, anak kung ikaw ang vlog, ako'y cameraman nimo. Unsa? Ako'y cameraman ron no. Guys, ayaw mo paggukod-gukod sa isa katao kay deserve ninyo ang isa. Ay. Guys, atong patuhan guys. Saan mo naman pagbuwa ka na ron? Gisud-sunod mga kapre. Malibong mabuwa ang pato ron. It's a prank. Narodayo. Di mo nakakauna ni style ni Ota. David. Oh, wala na. Itago ang buwa. Dari-dari-da. Dari-da-da-da-do-do. Mga unta sa Densius Kamayan, daghan ang among kabutungan. Muna mong dito pag inom ng tubig, tubig ng butong guys. Bastos! Paning kamot words. Tagiag bakahan no? Tagiag bakahan nyo, gutom na. Hello sir, bakit ka kumain ng butong sir? Para pampatibay ng buto at may panglaban ako mamaya. Alam na. Ikaw sir, bakit kumain ng butong sir? Sabi na guys, mga katiguangan guys. Pagpadungog daw ito ng mga gata sa katawan guys. Yung mga yung mga toxic sa katawan ba maalis bitaw. Kasi itong tubig ng butong guys, fresh kasi ito guys. Dito dumaan sa mga tubig, walang chlorine to, hindi katulad ng mga water diyan sa water district guys. Ano ba ang mga ingredients ng butong na yan sir? Ito guys, may halong mga metamorphotin ito guys, ito ka metamorphosis. Yung ano guys, yung pumutok ko sa ano guys, ammonium. Yung pag nakainom kayo guys, may ammonium guys, diba? Yung ammonium dyan, puputok yan guys. Pagkatapos yung kumain guys, sigurado puputok-putok din guys. Sabi lang guys, pag nakakain na guys, gumagahay ang ayong ano guys. Kaya nga magputok pag tigas yan guys, pag nakakain kayo ito guys, magtigas man yan guys, mag-produce yan ng mga yung tawag yan guys, mga
Mga atom guys. Prank! Hi guys! Marunong maghawak nito guys. Guys. Ito guys, nagpagkakataon na to namin guys kasi yung una namin papunta dito guys. May ari guys ngayon. Libre tayo guys.